Hello, good evening mga friends! Kumusta? Welcome sa atong programang Bisaya Espesyal. Lingaw-lingaw sa kagabion. Ug daghang kayong salamat sa nag-subscribe sa atong YouTube channel. Ug sa wala pa naka-subscribe, subscribe na mo. Ug ayaw kalimot sa pag-like o pag-share sa atong mga video sa atong YouTube channel. Ang Christmas symbol sa Tangub City, pagkaanindot o pagkaaligre. Daghang mga tao magsuhi-suroy kung magabi. Daghang mga suka nagkiblat-kiblat, hayag kaayo. Lain-lain ang mga kulor, adunay kulay, bilog, green o blue. Nangadto ang tagabaga, Bagalines ang service nila. Nang laag ang taga-diguan, Suserline ang ilang bisakyan. Nangantaw ang taga-usamis, commuter nga kuyamis. Nalingaw ang mga tao, ang Tangub usab na bibo. Ang Christmas symbol, makahupay sa kaguol. Kung kamo adunay problema, ang Christmas symbol lang ang atua. Ang Christmas symbol, dito daghang mga dalaga, mga siksi o mga gwapa, ug siguradong makauyab ka. Nangadto ang mga batanon, si Wingwing, Juk ug Junjun. Nagdalag sista si Akloy, si Bubong na suroy-suroy. Nakitaan nila si Jeffrey, si Ayong ug Mardi, na si Ricky Daddy nagkaon ug mani. Ang Christmas symbol, makahupay sa kaguol. Kung kamo adunay problema, Christmas symbol lang ang atua. Ang Christmas symbol, dito daghang mga dalaga, mga siksi o mga gwapa, ug siguradong makauyab ka. Nangadto ang mga hangtong, si Untog, Itzel ug si Guyong. Nagdala og chik sigari, naa si Alvin ug si Bambi. Daghang mga bata sa plaza, nagdula-dula, nagpili-pili, nagkaon-kaon sa daghang mga baligya. Ang Christmas symbol, makahupay sa kaguol. Kung kamo adunay problema, ang Christmas symbol lang ang atua. Christmas symbol, dito daghang mga dalaga, mga siksi o mga gwapa, ug siguradong makauyab ka. Thank you! Daghang kayong salamat mga suking subscribers. I love you all! Kaya mo kalimot sa pag-like o pag-share sa atong mga videos. Hantod sa sunod na gayon. I love you all! Bye-bye!